Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y kasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Musa, barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako. Samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Pagtuon World. The price of our faithful service to God is not just rewarded here on earth, but we ultimately be rewarded on that heavenly place. To be with Him is our greatest goal. But for this time, let us prepare ourselves as we watch Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes! Good morning! Good Sorry morning! kayo, napagaw ko. Ni karon na Kabuntagon ato welcome from Tennessee, USA. Lipay kay naa si Nathaniel Hepawit. Good morning, sir. Nathaniel, good morning. Kuya, welcome Good morning. sa atong show. Salamat gid yung first time ginako dir sa atong Hope Channel studio. Pero si Kuya Nathaniel, ato na siyang correspondent. Yes, and for the information everyone, igsuon siya. Ni Ate Lovely. Lovely. Poet So, ko fan. pamilya gihapon. Parehagin sila ka. Pareha sila. Gwapo, gwapa. Magulang na ko to si Lovely. Paabot na ako gabi. I-emphasize niya magulang niya si Lovely. Ate, paabot na ako gabi ko nga.
So nakita ta ka sa music video ba? Katong anniversary na to. Tanong ko siya, isunod sila ni Ate Love. And na po siya yung mga video sa atong Edge of Wonder. Yes, so welcome Sir Sir Nat to or Kuya Nat. Sorry, kalibot ko kanina pa siya magpatawag og Sir. So Kuya Nat. Welcome diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mga kapaglaom, it's a really happy Sabbath mga kapaglaom, no? And last Sunday, gi-celebrate ang a Veterans Day sa Estados Unidos, and we would like to express that we are one of our American friends in celebrating the bravery or the brave military veterans nila dito sila. Yes. Saludo ta sa tanan nga mga veterans. Yes. Labi na po diri sa Pilipinas. Yes, saludo kita kay ko. Nasli mga heroic act ba nga murag grabe jud ang ilang nasli mga historic nga nag-contribute sa ilang nation sa lahi-lahi nga nation, pero grabe jud ang ilang bravery jud. Yes. Dili na ko malimtan ako ang teacher sa una siya ang mga veterans kuno sa una, grabe ang ilang history. Karon nga generation mahimo ba ka nato to, pero depende unsay may tapos kalibutan. Pero lahi-lahi man ang sitwasyon. Ay importante diya atong gi-defend ang atong country. And pasalamat sa ila kay mo nang okay ta karon tungod sa ila sa una. Yes. And speaking of veterans mga kapaglaom, saludo gid mi sa tanan nga mga veterans sa tibuok kalibutan nga nag-alagad o unsa ba nagtawag nag-alagad sa inyong mga nasod, nagserbisyo sa inyong mga nasod. And unyan taud ato na siyang hisgutan mga kapaglaom ng gitawag og veterans kay mahitungod kana siya ang topic nato unya sa GMP ang Roman soldiers katong naa pa diri si Jesus sa kalibutan. Ato nang hisgutan unya ato makauban ang atong health and music director sa North Central Mindanao Conference, Pastor TD ba ang unya taud ay mohawa. Yes. Sir Nat, unsay sunod ato after Sir Nat, dayon? okay. So karong Kabuntagon, daon ko kamo dili dito sa Gawas kundi dito ta sa Northern Luzon, dito sa Pagudpod, Ilocos Norte. At nung kumustahon atong mga kaigalaan dito. Hello Panimbaya sa Kabuntagon World. Welcome to Pagudpod Adventist Wellness Center here in Pagudpod, Ilocos Norte. Pagudpod Adventist Wellness Center started, I could say, from 2001 from a group of missionaries from United States of America. They came here with 2 physicians and 1 family. There are a total of 12 of them. They came here to serve the community. It happened that one of the doctors who came was from, he's a local here. So he knows the people, he knows the community, and he knows the language. And back then, from 2001, we had a 2-week crusade. So in the morning, they had to do medical missions in the community, each barangay, and at night, they will have the crusade. And it was a success. So from 2001, a lot of people heard about the story. So a lot are starting to get the interest. So they decided that they could start building a church at first. So 2005, a church was built, and then it came to a point where let's say the pioneers, Dr. Mitzelfeld, Dr. Donald Mitzelfeld, Pastor Jay Kuhn, Dr. Eddie Samalio, they wanted to make the mission here as in long term. So they would create something that they can be of help in the community at first. So now we have Pagudpod Adventist Wellness Center. We had already opened it in 2013. We have the building, we have the facility, we have a lot, and we're so excited. 2016, July 2016, when we had everything settled, where they have the physician, we already have the materials that we need in each department, like everything starts to work smoothly, and we're so happy back then. 2017, everything works fine, and now it's 2018. It's so beautiful, like hearing all the testimonies from the patients, from the physicians, everybody who works here. I've always put in my mind how the pioneers would say that this is going to be the key to open the door
of the relationship between the people and Jesus and God. And we are being used as an instrument to share the love of Jesus to all the people in the community. Sa mga services naman na ino-offer ng clinic namin, nandiyan dyan ng medical, dental, meron din kaming eye consultations, meron ding mga radiology, merong pharmacy, at yung massage and hydrotherapy. So, meron kaming emergency urgent care na 24/7 at meron din kaming mga OPD. Halos kompleto na rin ang laboratory natin para hindi na lumayo pa yung mga yung community. Ang slogan ng PAUSI ay People are well cared. So, well cared kasi the way namin inaalagaan yung mga patients namin ay hindi lamang basta i-treat namin sila, kundi pinagpipray namin sila. Tapos, talagang ipinapakita namin na yung pag-care namin sa kanila ay talagang kapamilya, hindi yung pasyente lang. Ang PAUSI kasi ay kilala siya worldwide kasi meron tayong mga missionaries dito na mga estudyante from different places. So, ito ay isang mission field din na nakakatulong sila sa amin dito sa mga service. At the same time, nagigain din sila ng knowledge na kung saan hindi ito natuturo sa kanilang lugar. So, dito lang nila ito makikita. Maraming salamat po sa pagsuporta sa institution natin, sa Pagtuon Adventist Wellness Center. Kablaong Manipul Pagtuon Adventist Wellness Center. Ambiang! Wow, that was a very wonderful ministry diya sa Pagtuon. Yes. No, and saludo po kami sa inyo, sa ating mga kapatid dyan sa Pagtuon. Yes, and maraming salamat po, Miss Dabalos. Yes. Dresel Dabalos, no? Oo. Kadlaw daw, ilang Panimbaya. Kablaw, kadlaw. Kablaw. Nindot kay ilahang ministry po, no? Health and Wellness Center. It's an independent ministry. Yes, and nasa mga missionary, volunteers po sila dito. Sama sa ato diri ba? Volunteers, di ba? Hanga kay Tana, tibing kay... Akala nito ka nang iwili bitaw ka nga mo serbisyo sa katauhan sa ngalan sa Ginoo. Og isa po na sa mga volunteers nato si Sir. Si Kuya. Si Kuya Nat. Unsa po yung ministry niyo nito, Kuya Nat, dito sa Tennessee? Actually, right now I'm affiliated with Vanderbilt University. So napon magtawag ito nga Adventist Campus Fellowship. Sobra po diri sa Mas Amigos, Brianna po. Ang kanindot dito sa among simbahan, Nashville First Adventist Church, kay panahon pa na ni Ellen G. White. Wow! Na kayo. O among pastor dito, si Pastor Melvin Santos, Filipino. O associate pastor si Pastor John Remitera, Filipino gyapon. Pero na-assign na karon sa Alaska ang among church pastor. So mga more or less, pila ka mga Filipinos dito? Gamay lang good. I-compare mo sa California, daghan mo yung Filipino, but this, siguro less than 10 lang siguro may Filipino. Pero natin mga kaigsunan ng mga Adventist dito. Daghan kayo, labi na sa among church, it's very diverse. It's, I think, more than 24 nationalities. Karon mismo, it's actually International Day sa among church. Yes, a national first. Sir, I think they are watching right now, so maybe you could greet them. Yeah, okay, kumusta ang ako makagilaan diya sa National First Seventh-day Adventist Church, labi na sa mga Pilipino po dira, silang ate Yola Sibrel, sila ato mong correspondent si Marites Walters. Hi, ma'am. Na-mention ni Kuya Natat ganina nga, ang Pinoy daw dito, kabalo daw Panimbaya. Kabalo. Oo, kaila og Panimbaya. Halos sa mga Pinoy dito. Salamat kayo mga kaigsunan. Hi there. Sa atong mga kaigsunan. Kaya nga nung Panimbaya lagi tanaw para mabawasan ilang kamingaw din sa Pilipinas. Muna sige, basta niuligid siya. Basta na Pilipino, Jod, Bibo, mo yun na. Og sa istoryahan pa nalito, mingaw. Salang Kuya. Silang mingaw. Yeah, so mga kapaglaom, no, this time, let us fill our hearts with joy and gladness. Aniya si Miss Sailan Rhea Bacata, no? Muduyo ka na to, diri lang sa Harana, sa Kabuntagon.
what you have laid for me and your plans. I know not what is the future for. I couldn't understand. I'll just give up my life for what you have for me today. It's all in your hands, Lord. I give you to run. Who am I to say that you hadn't given me a chance? For who am I to say that I know what is best and I demand? I'll just give up my life for what you have for me today. It's all in your hands, Lord. It's all in your hands. I live for the promises scribbled in your palms. Now my worries for tomorrows are entrusted in your hands. Like a seashells drifted by the waves, my care's already gone. It's all in your hands, Lord. Now carry out your plans. For who am I to say that you hadn't given me a chance? For who am I to say that I know what is best and I demand? I'll just give up my life for what you have for me today. It's all in your hands, Lord. It's all in your hands. Father, you see what I didn't see. My life's a bit of puzzle every day. Help me to know you're working for my good. Please hold out my hand and let me understand. For who am I to say that you hadn't given me a chance? For who am I to say that I know what is best and I demand? I'll just give up my life for what you have for me today. It's all in your hands, Lord. It's all in your hands. And Father, I'm all in your hands. Hi, I am Pastor Jonathan Catolico, and you're still watching Hope Channel Philippines. Wow, pagkanindot Sailan. Thank you so much, Sailan and kaking... Yes. Lucky Ito, Jay. manggod si Pete. Nga, ito ang gitarist, no? Thank you kayo sa inyong nindot niya awit. And mga kapaglawam, no? Usahay, ma-feel na to ang ato ang hunahuna kay unstable and our heart is, you know, troubled, and maybe there are reasons why it happened. Maybe it's because we let negativity get in and dwell in our thoughts. And if that happens to our mind, it's also the same thing that happens to our health if we will let negative things get inside our bodies. So, no negative. Oh, diba? No negatives. So, good vibes lang. Good vibes lang. And here's another friendly tip for your health
to be given by Doc Lila here on Health Bits. Tanglad or lemongrass is an herb popular for its citrus flavor with a trace of ginger. Tanglad has been widely used in various Asian cuisines and traditionally it is used as herbal medicine. Tanglad comes in various forms such as fresh leaves, dried leaves, and essential oil. But let me give emphasis on the tanglad as herbal tea. Tanglad tea is good for gastrointestinal problems like stomach ache, diarrhea, bloating, bowel spasm, nausea, and vomiting. Tanglad as herbal tea is good to relieve headaches, fever, and flu. Watch us, and this is Miss Nikki, and she will show you how to prepare tanglad tea in 2 ways. Hi everyone! We are gonna prepare tanglad tea. Dali lang kayo siya. You can prepare, this is fresh. Pwede mo siya itay, tapos imo siyang pabukalan sa boiling water. Then after a few minutes, dili po dapat siya dapat golden lang. Golden yellow ang color, dili siya mag-darken, kay magpait na siya. We're gonna prepare this dried leaves sa tanglad. Then you have to put butangan mo siya sa water. Kanang boiling point yun siya. Lang mo din ang kani empty. For how many minutes na magstay siya? Actually, pwede na siya basta it will turn to golden yellow. Then, ato siyang i-drain. Oo, i-drain, ana. Ano lang dahil kasimple, no? Oo. Then after, ana, we have to prepare the tea. Butangan na to siya og sugar. Ingon daw nila ang ginger daw makapayat. So this, tapos butangan natin ni shredded. Butangan mo siya, ginger like this. Ana siya. Humot man, di ay? Oo. And then we have another way to make ginger tea with lemongrass. We can always buy essential oil. This is lemongrass essential oil. And then we can put just 1 drop here. Tanawa, ang amoy niya, di ba? And then just 1 drop, kay potent kayo siya kung daghan. 1 drop lang kung ani siya kagamay. And then you can put sugar, sugar or honey. Then, shredded ginger. So you can enjoy your afternoon tea na healthier than sa mga sige, that's the essential oil. And then this is the dried one. Ayaw nga. This is Miss Lila reminding you, the Lord will never let good people down. Be healthy. It's a wise choice. Moto makapaglaw ang mahiwagang tanglad. Kaya sa state na ba'y tanglad? Napod sa Florida, dapat kainit man dito. Kasi tawag niyo dito, sir? Lemongrass? Lemongrass. Okay, basin lahi. Taga siya, pwede siya iti. Pwede siya ipang-lawoy. Sagol sa kining native nga manok. Sok-sok dito sa salon. Daghan kayo siya. Karon pa kung pwede siya iti. Ang importante yan, pwede na ibunal sa bana. Ang tanglad, pwede na siya ibunal sa bana. Ibunal limo. Pero ibunal man, kuya. Magpabadlong. Muna siya. So sa atong mga kaparglaom, pwede din na laing pamaagi, no? Kung saan na ito paggamit ang tanglad. So pwede siya. Himuong tea, dili? Oo, himuong tea. Pero usahay, kung isagol na to siya sa gulay, ilabay man ang tanglad. Pero ang importante ato is na naman sa sabaw ang iyahang aroma. Yes. Anyway, mga kapaglaom, no? Sa laing bahin, ang North American Division na sila pinasahi nga programa o kini ang Creation Health Program kung diin na sila unique way of presenting lifestyle. Kung unsa kini pang mga kapaglaom ato kining tan-awon diyang dapit sa Sahurita, Arizona. In a world of fast transportation, information, speedy transactions, telecommunications, the world has become just a click away. Opportunities become easier. Social media took over. Sadly, all of this affects our choice, rest, environment, activity, our trust, our interpersonal relationships, our outlook, and definitely
our nutrition. And here in Sahuarita SDA Church, they believe there's only one way to take back what the speedy changing world has done to us. That is creation health. So creation health is a God's design plan for our lives. It has everything to make you feel whole and live a normal and full life while you're here on earth. It has to do with different factors that will influence your health. It will influence your decision making to start living that full life. What is its relevance to our current health condition, especially here in the U.S.? Oh, it definitely has a lot to do. Now we see more diseases that have to do with our habits. Cardiovascular disease, diabetes, obesity, high blood pressure. Those are made because of our bad habits, our poor choices. So this plan comes in to help you to get to the next level, to leave behind all those bad habits and move to live a full life. Creation was a choice. If you read Genesis chapter 1 verse 1, it says, in the beginning, God made a choice to create and bring order out of the disorder. The program Creation Health is an attempt for us to look back at the principles of health that were included in the process of creation. In a very simple way, what we are trying to do is use the word creation as a learning tool. Each one of the letters of the word creation is a principle of health that comes from the Garden of Eden. And in the United States, where mental health, psychological disorders, and other diseases continue to affect our whole being, Sahuarita SDA Church take a stand and chose Creation Health to be the tool that will lift us out from destruction. We've given them a taste about, this program of Creation Health. It's not only like a one-week series, but it's a continuous program. So sometime in January, we're going to start like every Wednesday night. We will be doing small groups talking about the principles of Creation Health. Jesus have come to give us life more abundantly and to enjoy life to the fullest. And I think it begins with, choices in life. Those acronym of creation, like a choice, letter C, then rest, environment, and everything else are very important in the whole aspect of human being. And in between of that is letter T, which is trust in God. Well, I can tell you this. We can do several seminars on health. We can go over different factors and different things, different studies, different science behind all these concepts. But it comes down to you and allowing God to move you to make the right decisions, to change the way you eat, to change the way you think, to change the way you interact with other people, to change the way you feel about yourself. All that, it's there, but we have to ask the Holy Spirit to change our lives, to change our way we live our lives. Salamat sa North American Division ng Kati Charm, ang Kuya Andrew sa anong video It's presenting of kanang ilang program is kanang Creation Health. Creation Health, health awareness kaya atong maguning akong maapektuhan atong health, apektuhan pa atong decision making in everyday. So atong pagka-relasyon relasyon sa uban muna siya. So ano ba siyang approach, sir, di ba? Sa ato din kinatay New Start, natay celebration. Yeah, right. They also have New Start there. Ang kanindot ito kasagaran sa mga Adventist dito, vegetarian. So members gani sa mga church dito more than 100 years old. Oh. Wow. Adventists are known for that. Amazing. Kumabot ko anak kay vegetarian ba ako. Vegetarian ako yun. Perfect ako Anyway, mga kapaglam, atong i-welcome og balik si Silent sa iyang awit diri lang sa Harana sa Kabuntagon.
Jesus nga nagatawag. Kahibulungang gugma siya nagsaad kanimo og kanako. Bisan makasala tamay pasaylo kanimo og kanako. Ginahulat ka ikaw nga gikapuyan. Ginahulat ka igsuon ko pauli na. Malumos si Jesus nga nagatawag kanimo og kanako. Kablao Manipod Pagtuon Adventist Wellness Center. Naimbag a Sabado. Bravery, loyalty, security. These are just the common things our soldiers are holding and keeping. Things that are essential for the entire humanity to live freely and free from the fear of danger. Some consider this as heroic deeds, but also a manifestation that not long in the future, a war is coming. But surely can't ruin the peace we've been long fighting. Our soldiers today have been very specific on their request to the Commander-in-Chief, and especially the full support and cooperation of the whole citizenry. Going back in the ancient times, there were also several soldiers, men in uniform, who have kept the same goals as ours today. But were you curious what were soldiers like in the time of Jesus? How did the Roman officer exemplify loyalty, respect of authority, and faith? Be your own kind of defender in an act of valor, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, as ang gistoryahan kaganin ni Awing nga we are celebrating also Veterans Day og ang Biblia nag-record og usa ka brave nga soldier, the Roman centurion mo na atong istoryahan karon. Kay ang bravery was a way for his salvation as well. Og special karong buntaga kay una introduce nako no. Yes. Ang health mag-uban nato diri ang health and music director sa NCMC, Pastor Ted Dibaang. Hi, Pastor. Hello, good morning. May buntag sa inyo. May buntag. Happy Sabbath. Yes. Akong gingon. Inyong gingon ka ganina, di ba? Tennessee. Oh, from Tennessee. So, magsulang ko nila. Di ba? Si Dr. Nathaniel Hippoet. Ba? Kauban mo sa iligan ani ma'am. Kauban mi. Magulang na ko si Natnat. Pero may palito siya, Pastor. Okay. So, mga kapaglaon, basi magchika, magkumustahan na may dali-dili. Atong story na to ang kung unsa gyud. So, Pastor, kaya diba, ang mga veterans are known for their bravery and loyalty sa kanang ilang dedication pa gyud, no? Sa pagserbisyo sa kanang nasod. Karon natong istorya nung sa atong serbisyo ani ato ang bravery sa ato ang salvation. So Pastor, magsugod ta. Okay? Unsa gyud di ay ang Roman officers as recorded in Matthew 8:5 to 13. Kay naman gyud dito istorya kung unsa. Bago ta mo istorya kung unsa gyud di ang iyang gibuhat, unsa gyud ang mga Roman soldiers at that time, Pastor? Ang Roman soldiers na recorded sa Matthew chapter 8, 5 to 13. Usa ni siya ka soldier, no? Okay? A hidden Roman soldier, but though he was a soldier, he was a godly man. Muni ang
sahi sa other soldier ba. Ang uban ng soldier di man godly. Pero kaning soldier nga na-record sa Matthew chapter 8, he is a godly man. Under him, centurion, meaning under him is 100 soldiers. Muna siya ang centurion. Kay kato sila, Pastor, di ba? They report to the kung singalan sa ilaha sa mga Pharisees kay di ba theocracy man tong una. So ilang loyalty naa didto supposedly sa katong sa mga priests, correct? Muna Ano sila siya, Pastor, no? like sa ato government usab ang loyalty nga to sa mga soldiers is nga to sa government pud, no? Pero so kani siya is different, no? Ang iyang loyalty ngadto sab sa Ginoo. Na po siya kanang lahi pinasahi nga hiya sa iyang kagalingon, no? So, Pastor, nag-isgot matani yung soldier sa Roman. Dunay Romano nga opisyal nga nangayo siya kan Jesus sa talagsaon nga pangayoon sa manto nga iyang gipangayo nga talagsaon. Kung ato lang taon ang Matthew chapter 8, ang gipangayo sa centurion, a Roman soldier, ngadto kan Jesus, mao nga gusto niya nga maayo ang iyang servant. Servant. So, miadto siya kan Jesus, kay doon na siya tuyo, not for sa iya kaugalingon, but for the healing of his servant. O Pastor, ang katong Roman soldier, so how did he exemplify loyalty, respect of authority, and faith? Okay. Kung ato lang taon diri, makita nato nga ang kanang loyalty o respect o faith sa maong Roman soldier sa centurion tungod kay kanabi daw nagpakita siya og kanang respeto ngadto kang Jesus Christ nga even though kung ato lang taon diri dili mo adto si Jesus Christ ngadto sa iyang kanang servant nga nagpasakiton naa siya ay kanang faith ngadto sa Ginoo nga bisag di pa siya mo adto inalang ko Ginoo nga unsa imo isulti kay ako isulti ngadto sa ako servant kay I am a man of authority nga kun unsay ako isulti niya maayo gyud ha mora gina siya nindot kayo. So kumbaga iyahanggi kuan ba nga kay kung unsay istorya sa iyahang kinsa to gani iyahang general kumbaga kay di ko kay balo sa rank sa mga sorry kay armed forces or mga centurion din ha. So it goes with saying nga kung unsay istorya niya pod dito sa iyahang servant Totoo. So with Jesus po, di ba? Soldiers, bisag karon, they are actually trained to obey. Yeah, without questioning. Obey before you complain. Before you complain. Di ba? So, pinasahi siya, Pastor. Kanindot na Roman soldier tungod kay iyang gipakita sa ngadto sa Ginoo ang iyang faith, no? Faith, no? So, it reminds us nga sa ato usab nga kaugalingon, ato usab nga murag awato nato ang centurion bitaw nga kanang even though nga wala nato makauban si Jesus Christ sa ato nga kapanahonan karon magpakita ta sa tinuod nga itong respeto, loyalty pinaagi sa like sa pagbasa sa ato Bible. We have not seen God, wala nato siya makauban. Pero nagbasa ta sa Biblia murag gihapon atong gibati nga kini tinuod yun nga pulong sa Ginoo. Correct. Tinuod yun nga pulong sa Ginoo. Wala nato makauban na Ginoo pero ngano muluhod man ta og moampo ngadto niya because we have faith nga ang atong giampuan ang Ginoo with authority, no? Correct. Ginoo gyud. Amen. Pastor, ato lang lagbitan, background lang tagamay aning centurion. Is it the common at that time? Was it a common kanang thing ba for a Roman centurion to trust Jesus? Dili gyud tanan nga Roman soldiers nga dunay pagsalig ngadto sa Ginoo. So mao ni siya ang nakanindot sa kaning Roman soldier nga recorded sa Matthew chapter 8 tungod kay dunay siya pagsalig ngadto sa Ginoo. Pagsalig ngadto sa Ginoo. So nindot kayo ni siya nga kuan lang, Pastor, kanang nganong dili man siya para ma-establish na nato for the sake of our viewers bitaw, Pastor, nganong dili man siya typically for a Roman soldier to trust Jesus. Kay murag di ba na istorya nga kanang dili because sila they were not Jewish. Okay. Mga pagano sila, yes. So they believe in unlike a different sa mga God. Jews nga murag hibalo gyud sila about Jesus Christ. No? Kani sila wala gyud sila. No, wala sila kabaw gyud. Pero Pastor, ngano ka nga na siya pagtudya kang Ginoong Hesus atong time? Siguro nakita ba niya nga paglansang ni Ginoong Hesus? Nakita ba niya mga nang hitabo dito? Muna nga murag different sila tuod kay ngano man nga doon naman sila
kanang pagtuo nga to kang Hesus nga dili sila Jewish unya kuan kanang soldier pagid siya heathen, no? Pero nganong doon naman sila nganong miadto magid siya kan Jesus Christ nga misalig siya nga bisan og kanang imo lang isulti Ginoo, maayo tong akong kanang servant. So sabas siya nakabalungan na banaw sa Ginoong Hesus as well. So it reminds us nga dunay mga tao nga other people nga bisag wala pan diha sa kanang bitawng wala pa diha sa like sa ato nga church, wala pa sa ato nga church, pero doon na panay gitawag na sila sa Ginoo. Mura gipahimangnuan na sila sa Ginoo about nakibalo na sila about Jesus Christ. Or base naka-observe po sila pastor sa ato nga time siguro kung ato ikumpara sa ato panahon karon base nakatambong na sila og Revelation Seminar o Happy Family Seminar. Ato nga time siguro naog gyapon to sila intelligence. Kay siyempre sundalo. Na intelligence kinsa man tong kuan dia. Ingon din sir na dito si Jesus mo to nindot kay dulan. So ato ka time kay sa una og karon na may intelligence. Correct. Di ba? So naa kay they know Jesus man po di ba as a healer na pud yun ato siya nga time. Di ba mo bitaw to. Pastor balakbitan lang nato ni pastor. We have kanibitong istorya nga influence di ba? Kay murag nadunggan man gyud na siya, nadunggan man siguro ni sa Roman ba sa istorya na kabalo siya nga Jesus coming, he's gonna inana. So kani bitong istorya sa influence kung ikaw isa ka Kristiyano pastor unsa gyud na siya kadako ka importante ang influence nato being kay di ba you're a hero given naman siya no nga nagyud kay influence unsa na siya kadako unsa na siya ka importante pastor sa ato ang pag-spread pag-partake sa Great Commission. Talking about influence ang Ginoo kanang we are special people, we are peculiar people. So we must show nga kita nga a good influence nga to sa mga tao. Kung nato lang taon pud ang before nini nga chapter sa 5 na-record yan Matthew chapter 5 verses 13 and 14 nga ang Ginoo nagasulti nga we are the salt of the earth, we are the light of the world, no? So kanang ato ipakita that we are a good influence not only ngadto sa ato mga kaubanan sa iglesia apan even ngadto sa ato community ngadto sa mga dili pa nga mga magtotoo. Ato ipakita nga we are a good influence. So kining centurion nagpakita siya nga he is concerned not only sa iyang kaugalingon but unto others, no? Ayun. Diba nindot kayo kay why would tanaw na to ato nga time ang servant have no rights. Right. Diba? Ana nga time. Why would you as a kanabitawng amo care for your slave? Diba? Imong servant. Ato nakita din no Ma'am Jill ba nga bisan ang amo natagaan niya pagtagad ang iya servant. Ana, exactly, di ba? So mo nang iso ka special. Pastor, siguro ba unsam pa man ang atong mabalan? We know of his loyalty, we know of his faith as Christians in our atong kuan ba? Mahimo na tong model si centurion. What else can we learn from the life of the centurion? Nga makatabang sa ato ang Christian faith. Ang life sa centurion nindot kayo nga lantawon mga kaigsunan. But of course, kan Jesus kita mo tantaw yun. Pero gisulti man din ang kinabuhi sa centurion kung unsa ang iyang kinaiya sa diha nga miadto siya kan Jesus Christ. Nagpakita siya sa iyang respeto, sa iyang loyalty o sa iyang faith ngadto sa Ginoo nga kun kini siya nga kinaiya usab ato nga himuon mahimo usab nga maghatod ni sa ato kaugalingon ngadto kan Jesus Christ ug sa kaluwasan. Di ba kita karon ang Christian soldiers, di ba? Correct. Atong Ginoo, he's the archangel. Ang nakanindot po dato pastor kay nagpaubos siya. Dili kayo pareha karong official general ko. Tuugin mo. Correct. Murag naagid ang power Na ba. siya humility niya. Pero ato nga time nagpaubos gid siya pastor. Usahay kita sa atong kaugalingon kun muduol ta sa mga ilado nga mga tao, no? Usay ang atong concern is ang atong kaugalingon ra gyud. Unlike sa centurion nga ang iyang concern is ngadto siyang servant. Correct. Di ba? Kita na mong pagpaubos. Correct, di ba? Nga isulti lang Ginoo kay para maayo tong akong kuan. I am a man of authority. Correct. O di ba? Ingon nga right karon na naayo na imuhang kuan imuhang. Pastor, ang imuhang kana unsa na servant. So pastor, okay, unsa man imuhang mensahe pa sa ato ang mga viewers. Greetings po dayon nimo. Okay. Nahinaot ko nga kining
ato nga panagtuon karong buntaga. Humubo kayo nga panagtuon hatod kanato sa ato loyalty, sa ato faithfulness ngadto sa ato nga Ginoo, sa ato nga makaigsuonan. So karong buntaga, salamat sa opportunity nga nakiguban kaninyo dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ako sab mag-greet ko, ma'am. Yes, Pastor. Ako i-greet ang ako first of all ang ako family, ako wife, ako anak, si Nurin og si Gaygay og sa ako mga kaigsuonan, no? Si Ate Maris nga naa sa Iligan karon nananaw siya. And I would like also to greet kanang sa mga kaigsuonan dinhi palibot sa Cagayan de Oro ug sa North Central Mindanao Conference, Pastor Lagunday, Pastor Bacos, Pastor Morente ug Pastor Mendez, no? Og sa ato mga kaigsuonan diha sa Iglesia Patag, Cagayan de Oro City, na ako diha unya sa hour of worship. Ayun. Makiuban ka ninyo. Oo. Ba? Balik-balik, Pastor, ha? Kay murag tinuig si Pastor mo balik ba? Busy pa Oo, kayo. busy kaayo. Okay. So, mga kapaglaon mo ato lagi yung duman. Yun pa, faith, diba, kanta is the essence of things and sin, the substance of things hoped for. Let's just hang on to God and keep the faith. Amen. Alright. Kung mo padayon ta mga kapaglaom atong tan-awon unsa ang faith aning atong mga chikiting diri lang sa Kids Station. Word of the day. The word of the day is happy. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will really show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Remember, kids, always be happy. See you next time. Next time. May adlaw mga kapaglaw, manianaw sab kita sa Bible Beats. Ako makauban karon, Miss EJ, og diri kami karon sa Mountain View College, Valencia City, Bukidnon. Good morning. Good morning, Kawe. So imo ko karon kuyugan na sa subli sa Bible Beats. Unsa man natin pangutana sa itong mga kapaglaw? Ato silang pangutan-on og unsa nga hayop ang gigamit na Satanas sa pagtintal ni Adan ug iba. Wow, og ngano man nga kana nga hayop. Wow, ato testingan sila karon kung kabalo ba sila? Kabalo pa sila, pero I'm sure kabalo ni sila. Pero try na to. So ready na ka? Ready na. So let's go. Sige, naipangutana akong partner. Ay pangutana, ma'am. Unsa nga hayop ang gigamit gigamit sa Satanas sa pagtintal ni Iba? Bitin. Bitin. Gusto niyo pangutana ngano kahanga bitin ang iyang gigamit? Nindot man to siya na bitin gud sa una, colorful. Dili man hadlok. Dili hadlok. So ikaw, ma'am. Unsa man? Parihara. Parihara, mister. Dili to kapipis. Go. Sige. Ang pangutana, sir, unsa nga hayop ang gigamit ni Satanas sa pagtintal ni Iba? Halas. Ano man halas? Kung halas, klaro nga di siya magtuo kay ang halas way magampal tikat-tikap man ang iba. Oo. Nganong bitin? Kaila ba ang bitin? Ba ang bitin. Ayun lang kayo na to bagon halas, pero nganong halas man? Ay pinaka-beautiful animal siya sa Garden of Eden. Kaya itong panahon naman good ang mga bitin kanang wapo tanahon ba, attractive siya. Makalupad-lupad man ang bitin sa una. Nya karon di nagkamanga man na tungod kay gitunglo man ang bitin. Snake man to pero sa wala pang snake na shape per merong nga kuan. Anong sa bitin man? Unsa man? Ay, wala. To. Kay nindot man kay ang serpent, maka kuan jud, maka dani. So ba na to? Si ma'am. Si ma'am. Okay, patabang sa bana, dre bana. Okay. Sige, sir. Nganong bitin man? Kay wala halas man. Oh, alas ra. Okay. Sige, thank you. Okay. Nganong bitin man ang gisudlan ni Satanas? Misurod si iba nga si Satanas nga sa bitin. O niya nakitaan po si sa bitin nga naa si iba mo to nga iyang gitintal. Ang bitin iyang gigamit kay ang bitin good. Kuan siya attractive siya. Ang serpent ang pinakanindot nga mananap dato sa kanang Eden. O na siya pako tapos dagan ki siya colors. Nganong halas man? Kay ang halas man good nindot kay color. So natintal gud si iba siya kagwapo nga color. Oh, na bright pa gyud ang halas. Why? Sa time sa Garden of Eden nganong bitin? Sa imong opinion, oh. Naana siya sa Genesis, no? Drawing na.
ang bitin tungod kay kini colorful kaayo, nindot pagid kaayo, mo lang dali mo matintal. Yes, kaya of mulupad. course ang tawo, mutanaw gid sa mga nindot. Mulupad. Unya, pinaka-nindot siya nga binuhat sa Garden of Eden. Mao gyud gituyo. Wise ba ya si Satanas? Unya correction nga dili tungod kay gituyo ta sa Ginoo, dili gitunglo to sa Ginoo. Itunglo sa Ginoo mo nang nagkamang ang bitin karon. Mo na nga ang tao basta nindot gani dali ra kinaputana. So daghang kay salamat sa imong pagkuyog nako karon. Thank you kay Jay sa time niyo. Sa imong time nga imong gahin karon dinhi sa Bible Beats. So, mga kapaglaom, kini ang Bible Beats, nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran, aging of vast. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mayang buntag mga kapaglaom, mag-happy Sabbath ka natong tanan. Ano sa kita sa itong segment ang Let's Pray Today o kini ang hikayon natong gihin alang sa ito ang 777 prayer. At mga kauban sa pag-ampo, si Pastor Teddy Baang. Pastor, salamat kayo sa padayon sa pakiguban. Salamat sa. O aniya Pastor ang mga prayer request atong pagabasahon. Una, let us pray for Epifania B. Quantioso. She has breast cancer, stage 4, and she's having her chemotherapy karong mapanahon na. Let us pray for her fast healing and recovery. And also let us pray for the bereaved family of Cabanyero family. In this time of grief because of the loss of Ma'am Jomema Cabanyero. Another one, please also pray for Yvette Ann Mediante. She just delivered her first baby and it was a success, and let us all pray for her health and also for the baby. And last one, let us pray for the community service of Hope Channel, which will be done tomorrow, Sunday. So, Pastor, let's pray for this. Okay, akong yung makaisunan nato sa pagdungo sa tumaulo alang sa mag-ampo ta. Diyos nga labing gamahanan nga nakasuro sa kalingitan, inintak na sa Kabuntagon sa matahong nga adlaw nga balaan, nagaduol kami diha sa imong nga presensya. Ingon nga imong mga katawhan sa tibok kalibutan o Diyos, nagaduol kanimo nin Takna sa paghangyo nga ang balaan ni Espiritu magapuno sa amo kaugalingon. Nga kami o Diyos masangkapan sa balaan nga Espiritu aron kami mahimong labing efektibo nga galamiton sa imong nga buluhaton nga imong gipiyal nining kalibutana. Ginoo, salamat kaayo. Ikaw nagatawag ka namo nining kahayag nga amo ikaw o Dios masinati makauban o pinaagi sa amo kaugalingon mahimo sab kaming panalangin ngadto sa mga katawhan nga amo maduulan ug mahimamat sa matag kanunugon niya. Ninintak na sa Kabuntagon ni Dios sa pinasahi. Ako nagaampo alang kang Sister Epifania Quantuso. Ginoo, siya adunay breast cancer, stage 4, ug nag-under siya sa chemotherapy. Ako naghangyo Ginoo nga imo presensya, imong ipasinati kaniya Ginoo. Hikapa siya nga bisan pa ang kining mga balatian nga miabot kaniya. Maayo siya Ginoo pinaagi sa paghikap nimo ngadto kaniya. Himuha siya o Dios nga mabag-o ang iyang lawas. Nga o Dios dili siya makatagamtam og balatian. Apan kun ang balatian nga imong gihatag kaniya Ginoo, anaa kaniya, hikapa siya, ipakita Ginoo ang imong pagkagamhanan ngadto kaniya. Ako usab nagaampo ngadto kang Pastor Ray Cabanyero kauban sa iya panimalay. Pag-ulang mipanaw ang iya minal sa kinabuhi si Ma'am Gemma. Ginoo, ang imong balaan ni Espiritu mo'y magahikap kanila, magaduaw kanila nga panahon sa ilang kamingaw ninimatak na. Ang imong balaan ni Espiritu mo'y magadasi kanila, magahatag kanila paglaom nga luyon ining kagulanan nga ilang na sinati o Dios. Ikaw magahatag kanila sa kalipay tungod kay ilay kahibalag unya pag-usab ang ilang minal sa kinabuhi sa imo nga pagpadayag. Ako nagaampo usab alang kang Sister Yvette and Mediante
nga bag-ulang ng anak o Dios. Hinaot o Dios nga ikaw hatag kaniya sa padayon nga kabaskog sa iyang lawas kauban sa nahimugso niya nga anak o Dios. Ilayo sila sa mga balatian o hinaot o Dios nga kining panalangin nga imong gihatag ngadto kaniya mahimo o Dios nga galamiton sa imo nga buluhaton samtang siya magatubo mahinadlukon diha kanimo. Ako usab nagaampo sa buluhaton sa Hope Channel. Adunay ipigayon nga community service o Dios ug mga adlaw. Ako naghangyo Ginoo nga ikaw magapanalangin ini nga community service nga kini mahimong panalangin ngadto sa mga tao nga maserbisyuhan ug pinaagi sa niini nga community service o Dios ang imong iglesia mailhan ug ang imong ngalan mapasidunggan. Ako sa nagampo sa among mga leaders sa iglesia gikan sa General Conference down sa mga local churches o Dios nga unta ang amo pagbuhat sa imong nga buluhaton nga imong gipiyal magapadayon sumala sa imong kabubuton ug kun kining buluhaton nga imong gipiyal matapos na imo kami o Dios kuhaon papaulion na langitong pulianan nga imong giandam alang sa matagusa nga didto wala nay kasakit walay kagulanan walay kamatayon apan lundon kalipay kauban kang Ginoong Hesus. Magapanalangin na sabi ka ning Hope Channel nga mahimo usab nga channel of blessing ngadto sa mga katawhan nga nagapaminaw sa matag kanunugon niya. Salamat o Dios nga ikaw nagatubag ug nagadungog sa among pagampo kini tanan among ipangayo gilaw mo madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Salamat Pastor sa mga pagampo. O sa itong mga kapaglaom, kung ano kami mga prayer request, pwede kami padala sa itong Facebook page o pwede usab sa itong contact number na makita sa yung TV screens. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. When I wake up in the morning, I pray. When my day gets so busy, I pray. And when I'm drifting off to sleep, I trust He's watching over me. So in Jesus' name, I pray. Although I have not seen Him, I pray. Though He knows what I'm thinking, I pray. Night breathing out and breathing in, it's so natural to talk with Him. Believe me in faith, I pray. I pray because He loves me. I pray because He listens every moment of the day. From dear Lord to amen, the conversation never ends because He is my closest friend. I pray. Spending time together help me know Him better. Words don't even matter. Seems He hears my heart. I pray because He loves me. I pray because He listens every moment of the day. From dear Lord to amen, the conversation never ends because He is my closest friend. I pray. So in Jesus' name, I pray.
Hi, happy Sabbath! You are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Greetings from Jonathan, Katoliko, and family. Have you once imagined how the Spanish time looks like? Have you once pondered on how Filipinos were influenced by the Spaniards? Do you want to see a unique work of art that's inspired by them? Or do you wonder how the street during those times looked like? Well, Calle Crisologo in Vigan City, Ilocos Sur is the answer to all your curiosities. Come and join me as we take a walk in this beautiful Spanish-inspired street and feel its ambience as we take a glimpse of the past. When one mentions Vigan here in the Philippines, the first thing that would come to mind would be its famed street that is lined up of old architectural structures built in the Spanish era. This is Calle Crisologo. This street was named after the writer and respected son of Ilocos named Mena Pecson Crisologo. It is famous for still being preserved to retain its Spanish colonial architecture legacy, making it a tourist attraction in the Philippines. When you tour along the street, what you can mostly see here are souvenir shops, cafes, bars, and hotels which are previously ancestral homes of well-known figures in the past. What completes the Calle Crisologo look is the horse carriages or calesa. The bricked walls of Calle Crisologo are perfect spots to take photos, especially at dawn or after sunset, because of its scenic, wonderful background. These houses, reminiscent of those you see in history books, have survived many calamities that have struck the region because of its strong walls and architectural style that was built not only for splendor, but also for survival. These architectural wonders does not only give the tourists and locals a perfect place to capture, but also a rich source of historical sites that preserve the Filipino heritage from the Spanish era. Just like how this place has brought a very strong and influential legacy up to this generation, God has also left us various experiences from the past through His written scriptures that taught us vital lessons in life. In Romans 15 verse 4 it says, "For everything that was written in the past was written to teach us, so that through endurance and the encouragement of the scriptures we might have hope." The Word of God was written to give us hope in this life, which means we must use the personal accounts of Scripture to decide and determine for ourselves where our hope is based. All these were written to encourage us and build us up in faith, love, and hope. Building a legacy of blessing, power, and character for the coming generations is an indispensable part of God's plan, because God neither wants us ever to forget what He has done, nor what He can do for us. Let us remember that whenever we feel like carrying life's excess baggages, let's turn our eyes back to the pages of the Scriptures, where God's promises and answers can be found. For He will carry all these burdens if we just entrust and cast them all to Him. This is our Virtudes saying, our Divine Creator placed wisdom and precious lessons for you and me at the edge of wonders. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests, and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Og mga kapaglaw maniya na pud-usab kita sa paghatag og tambag sa suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, itago na lang ko sa pangalang Dudong. 45 anyos, 45 anyos ng pangitaron o
nakuy ka live-in partner. Sa sinugdanan, okay raman ang tanan. Apan niabot ang panahon nga sali naman mig away. Daghang mga higayon nga di mig kasinabot sa akong kaipon. Ug dinhi pong panahon na nga nahimamat na ako pagbalik ang babayi nga akong nagustuhan sugod pa atong college pinaagi sa usa ka reunion. Lingaw kaayo siya kauban ug giganahan gyud kog sabay sa iyaha. Wala man hinuon pud siya na minyo pero naa lang siya'y anak. Nakapangutan ako, naa pa ba kahit chance nga magkami aning akong batchmate sa college? Hana. Ugma na sa datong istoryahan ani karon. Ora magini madaog-daog diba? Di ba makapaglaman niya kita full force na pagyapon natong kauban si Pastor Teddy Baang all the way from Tennessee. United States. Oh, stateside imong ihatag nga kuno niya nat. Nakadlo kami kay pangalan Dudong po ako. Dudong po na. Pwede na ako 40. Oy, guarantee na to nat nga dili ikaw na 45 years old. 20 po. Di ba? O 20. Okay, sige sugdan na to. Brad Fitz. As abatanon, layo pa magyud ba ang realidad pero sige daw. Sige, sir, what I'm be maybe advised? too young to give you an advice, but I just want to share my thoughts. Siguro kung mag-away, away lang kay buwagay. And then kung mahimo, isa lang gid atong pilion para di na ta maproblema. Dapat focus anta sa isa. Mura na sa isa. Di ba? So focus lang sa isa. Bitaw ba? Ikaw Bing, from the woman's perspective. Mura man siya. To love someone daw, it requires total devotion sa isa ka person. Correct. Body, heart, and soul. So you can never love a second person without taking away that someone from the first. So feel na ko kanang iyang ganahan siya anang iyang classmate sa una. Tungod lang, baka tungod lang kay sige slag away. Yes. So klaruha kung imo ang kuan, imong emotion kung attached pa ba jud ka sa imong kaipon, imong feeling sa iya. Kay lisod pud luoy pud babae ba ni lalaki. Luoy pud lalaki iyang man siya ang partner. letter sender. Luoy pud si babae. Okay. UP. Okay, akong tambag no. Dili ko balon sa reason behind nga nung sa inyong edad live-in pa mo, di ba? Yun. Kaya ako Tinood. gabi gatuod ko nga na ay blessing in marriage. Tinood. And ang kami niyon dili happy and dili lang na siya happy all the time. So muangi gid mo kalisod. Basin pagsulay lang na siya kay kung katong babae nga imuhang kuan sa una, sige kung pilion nimo to siya, dili day mo mag-away gihapon. Happiness ra day gihapon, mag-away og mag-away gid gihapon mo. So atong tan-awon, ato sang i-analyze ang situation and ato i-consider ang atong kaugalingon, i-evaluate ato atong kaugalingon. Diba? Bago siya mo jump ship. Yes. No, magkuan. Ang advice niyo ba kay pang minyo na ready na gyud siya. Halalo. Hugot na si UP. Preparation. Welcome UP. Kini mga kapaglaom no ang among kauban diri sa studio. Kung nag-atang mo sa iyahan, nag-atang pud sila diri sa unsay istorya pero naminaw ni siya karon kung unsa problema. Wing, unsa may atong mahatag nga tambag, Wing? Naminaw na jud ko sa imong gibasa. Kay last Saturday magsige lagi tabi lagi. Abi nimo wa nimo pakasli ng babae imong gilumluman. Ayay. Ayaw lumlumi mga babae pakasli. Unya nakakita kag laing binuhat, ni divert na din ka, nag-away-away na din. Wa po din isulti niya nga nag-away ba sila before o one after nag-away sila. Nangita na po kag lain. Pakasli na siya. Ayaw na paghuna-huna ng laing mga binuhat ka na focus na kadiya kay dugay na ba mo naglibin mo. Lagi. Di kinahanglan pakasal nimo kay ang kaminyoon panalangin na siya. Baka watch na higugma po. Kaya dili kay na divert na iyang huna-huna kay na mo koy laing binuhat. Ayaw Dili ba? ABCD no. Dili na siya ABCD. Pareha din sa channel only one. Correct. Pareha sa giingon ni Awing Indino na napud ato ang grabe suki na gyud nato ni natay Facebook nga ating hatag og kuan pod ba si RJ. Hello, good morning brother RJ. Ani na sender. If you're not at peace with your partner, ayaw nagpugsa. Pero next time og mo puli kag laing bai, minyo ina ayaw nag-live in. So mao to iya ha. Kini bago na to ihatag kay Pastor Nat. Napasi Nat. Ikaw sa Nat. Okay. O ato pong una-unaon nga, ang gugma, dili na siya ma-scale sa feelings lang. Correct. Kung happy ka o dili. O ato nang dalo na to on the table of truth sa Ginoo. Istoryaon na itong Ginoo kung tudloy gyud ko o unsa gyud ang tinuod nga pagkigugma. Ayun. Kaya nakademram ko ni Nat natong una sa katong napami sa youth choir. Ana siya nga, love is a decision. Mo ginaya ha, di ba Nat? Pastor.
Unsay atong makatambag ana pastor, desisyonan niya. Kaya man siya mobalik pa ba daw pero di naman ko tumaong question ba. Oh. Ang suliran ni Dudong, 45 years old na siya, no? Unya live-in gyapon sila sa iyang partner, no? So sakto tong giingon ni Yop nga kung mahimo dili lang live-in pakaslan unta gyud kay marriage is gi-institute ni sa Ginoo mao ni ang holy atubangan sa Ginoo. So kinahanglan magminyo gid unta, no? Kung kita lagi panungtan si awing siguro, pwede ta magka-partner og daghan kay sideline ba sideline. Ayay ka delikado. Dili na siya maoy kabubuton sa Ginoo ngadto sa matag usa, no? Gusto sa Ginoo nga stick to one ta. Amen. Kinahanglan tag commitment nga to sa ato nga partner, sa atong asawa ug bana, no? So ang Biblia nagaingon kung doon na tayo lain na makakommit na taog sala nga to sa iyaha kay Exodus chapter 20 verse 14, thou shalt not commit adultery man. No? Kung natay lain, adultery na siya. Ayun. Dili magsalig sa kagwapuhon. Mao na siya. Magsalig lang yun ta sa Ginoo mo na ipasabot-anan niya. So, itong letter sender, no, usa lang po daw may pangutana kay 45. Kanang basin niya live-in ba? Basig na kay issue sa commitment sa baka ha? Mean, before ta mo tanaw sa uban, look into yourself put siguro. No? Kung unsa gyud ang imuhang gusto sa imuhang kinabuhi kay kung tanaw nimo, di man siguro siya question kung nabalik ba imuhang kanang excitement sa imong high school. Basin magunag nahulog lang na siya kay damoy problema sa imong ka-live-in karon sa giingon ba nibig. Og kagingon nat salig lang ta sa Ginoo para tagaan mo og guidance sa kanang ana nimong desisyon o commit na punta, no? Kay mas lingaw magyud na commitment, diba? We hope that we were able to give you an insight on this og medyo nakahatag og klaro sa imuhang problema karon. No? Salamat kasi imong paghatag sa imong pag-share sa imong problema sa amoa og we hope and pray kato ang mga viewers of related kanang issue were also enlightened. Og karon mga kapaglaom ganina medyo natay technical glitch, no? Among ibalik sa inyo ha ang News Plus ato ning tan-awon. Mga kalihukan nga makahatag o kadasig, makaawhag ka nato sa pagserbisyo sa uban ug makapaligon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Amo kini nga tud kaninyo karong Sabado sa News Plus. Tri-District Evangelistic Camp nagmapungahon sa Lagunglong, Misamis Oriental. Community outreach sa Kalaanan, Cagayan de Oro City nagmalampuson. Year-end meeting sa South Philippine Union Conference gipahigayon kauban sa pagpili sa mga opisyales sa Central Mindanao Adventist Mission. Kining tanan atangi diri lamang sa News Plus. Tri-District Evangelistic Camp nagmabungahon sa Lagunglong, Misamis Oriental. Ania ang detalye. Madasigong nagkahiusa ang mga batan-on sakop sa tulo ka distrito ni adtong Oktubre 31 hangtod Nobyembre 4 sa Lagunglong, Misamis Oriental aron sa paghimo sa ilang evangelistic camp nga gipartisiparan sa kapin kulang 200 ka mga kabatan-unan. Kini nga mga distrito mao ang Ambassador, Sunrise ug Uswa Associations nga gipanguluhan nila Pastor Ricky Conol, Pastor Mansueto Apa ug Pastor Jeremias Jimeno. Gidumalahan kini sa mga master guides gikan sa Mountain View College ug mga staffs and officers gikan sa tulo ka distrito. So nasayod kita atong campaign may tungod sa evangelism. So atong gusto nga i-train ang atong young people ato silang ipahibalo matuod ang pulong may tungod sa paggamit sa Biblia. Kabahin sa ilang aktibidades mao ang paghimo og devotional worship matag adlaw, obstacle race, rescue Olympic, hiking and trail, camp cookery, heaven and hell activity ug fruit of the spirit activity. Natapos kini nga adunay city ka mga kabatan-unan nga miduol ug midawat kang Kristo isip ilang personal na manluluwas pinaagi sa santos nga bautismo. Kini nga camp nahimong pamaagi aron ang mga kabatan-unan makakat-on og pagtulunan gikan sa pulong sa Ginoo nga mahimo nilang giya sa ilang pagkinabuhi ug aron magmalig-on ang ilang relasyon diha kag Ginoong Hesus. Community outreach sa Kalaanan, Cagayan de Oro City nagmalampuson. Ania ang detalye. Kining care group nga Olive Tree Care Group nagpahigayon na ining Compassion Day nga gusto magpakita og kaluoy sa atong isig katawo. Sama ni Ginoong Hesus dinhi sa yuta, showing compassion, showing care and concern to fellow men, you will have success.
Salamat sa Ginoong natabangan mi sa pag-ilkater, magsuglay, mamugkot, itugluan mi og kanta. Thank you kaayo sa mga gitudlo sa amo, mga story og kanta ug Bible. Lipay kay may libre alot. Ilarkatiran akong kamot o gibukusan akong buhok. Thank you kayo sa Ginoo nga isun yung panalangin sa amo. Thank you kayo nga nakatabang ko sa buhat sa Ginoo. Kami dinhi mismo sa Kalaanan, dako kami kalipay og pagpasalamat sa ilahang pagpili sa among lugar nga mahimong beneficiary sa ilahang panahon o sa ilahang pagtabang labi na sa among mga kabataan nga mga bilingon o mga wala kayo na atiman sa mga ginikanan sa ilahang serbisyo. Salamat kaayo sa inyong panahon o sa inyong panalangin nga gi-share sa alang kanamong tanan. Karon akong ginahagit ang matag usa kanato mga kaigsuunan. Daghan pa kaayong mga barangays karon nga nagkinahanglan sa inyong help. Nga maghimo ta nianing sama niini nga katiguman aron daghan pang makakailas sa Dios nga atong ginaalagaran, and many will be prepared for the soon coming of Jesus. Thank you, Olive Tree Care Group. Year-end meeting sa South Philippine Union Conference, gipahigayon kauban ang pagpili sa mga opisyales sa Central Mindanao Adventist Mission. Aniya ang report. Nagkatigom ang mga administrators ug directors gikan sa nagkalain-laing conferences and missions, hospitals and colleges sa tibuok Mindanao sakop sa South Philippine Union Conference aron sa pagpahigayon sa ilang year-end meeting. Ipahigayon kini sa South Philippine Union Conference Compound, Cagayan de Oro City niadtong Miyerkules hangtod Huwebes, Nobyembre 14 ug 15. Dugang sa naandang reporting, scheduling ug budgeting agenda nga gihisgutan niining panagtigom, mao ang pagpili og mga opisyales sa bag-ong namugna nga misyon nga mao ang Central Mindanao Adventist Mission nga naglangkob sa tibuok Bukidnon Province. Ania ang resulta sa maong eleksyon. Tapos kini uban ang buhing handom ug pag-ampo nga ang tanang kalihukan sa umalabot nga tuig magmalampuson uban sa grasya sa Ginoo. Ang himaya ug pagdaig atong ihatag sa Ginoo. Salamat na usab sa pagkikauban kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita. Kini si Aubrey Bertudas alang sa News Plus. Nag-goal me, nga mawala ka dre. Nag-goal me, pero nalipay po me kay Executive Secretary sa Pangutana. Kita-kita. And karon mga kapaglaw, mo ato ta sa birthday bulletin. Ug atong tanaw ng mga birthday celebrant. Yay! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Giovanni Gallego, happy birthday! Norbert Luloy, happy birthday, Luloy! Carla Shim Ledesma. Shim, happy birthday! Lauron. Ate Che. Charlie Velasquez. Happy birthday! Shang Gonzaga. Happy birthday! Leslie Manato. Happy birthday! Alger Praso. Happy birthday! Pastor Wilson Katolika. Pastor, happy birthday! Mark Acho. Kuya Mark, happy birthday! Breezy Abrogenia. Happy Paul birthday! Steven Babati. Leslie Joy Hore. Doc, happy Happy birthday. Jason Pamisa Jr. Shirlene Halasco, happy birthday. Second celebrant, Mary Joy Happy Ramiso. birthday! Dagan sila. Novi Novi Concha.
Kinsa pa? Oh, napay, Oh, Leia. happy birthdays. Unsa na siya, Leia? Aryan Joy Lobedeka. And ako kung gusto i-greet isa. Sige. Happy first birthday to DJ Kabahit and Kabahit family. Happy birthday. Greetings, happy birthday to Cheryl Mabaw from Oscar and Noah Mabaw. Okay. Yes, so mga tata. Happy birthday to you. So, ato na ta sa greetings. Okay. Akong gi-greet kay akong amigo nga major diya sa company commander sa Bacolod. Birthday po niya karon. Oy, happy Major birthday. Noel Ian Rico. Happy birthday. Happy birthday. Ang imo mga kauban dito sa Tate Nat. Birthday po sa akong amigo dito sa Nashville, Tennessee. Siya si Kyle Detweiler. Ayun. Alright, I would like to greet also happy birthday to Ma'am Relyn Mendez. Ma'am Relyn, happy birthday sa imuha. And happy watching pod ni Ma'am Charlene Arellano and Pastor Arellano sa Hingoog and Arellano family. And also Pastor Kabahit, Ma'am Rebecca Kabahit sa inyong hadiah. Happy birthday, Nakita DJ. rin yun ang News Plus Thank ni you Fitz. so much sa inyong Yes, dugang greetings no sa mong mga suportado nga mga sponsors namon diri sa Panimbaya. Mr. Yul Batilier sa ato. Helping One. Mr. Manuel and Relaine Camarillo. We have also Morton Grove, Phil-Am Church, Women's Ministry, Mr. Irvin Soralta, Miss Amy Caballero, the Salamat Flock sa Music support. Ministry. And muna siya tong mga sponsor. Salamat, Sir Rex and salamat. Jessica Gonzaga and Ma'am Cora Hewen sa among beautiful flowers. Yes. Alright. Si special mention lang, no? Harold O.R. Punay. Thank you so much sa Thailand. Thank you so much for watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Okay, hope nga makahatag mo magtambag puhon. Yes, so gato pasalamatan natong tanan ng mga partners and sponsor sa ato ang Panimbaya sa Kabuntagon. And daghang kayong salamat, Sir Nat. Sa mga regards me dito sa inyo, ha? Welcome siya kumubalik. So magpaabot mi nga kung paton sa Tennessee. Yes! Tennessee. Okay, sorry mi dito. Pero iyahay tagplite. Pwede naman po ni-sponsor ni Nat. Pwede ka po. So, na ba kayo dito karon? Yes, no, and now po kay greetings diri Panimbaya diha kang Sir Loloy Roa, Ma'am Grace and Direct Echo Filomeno and sa akong mama nga naa diri no, sa akong mga auntie people na diri sa studio tanan. Congratulations to si Keith Andrew Hinargi no for passing the physician licensure examination. Mga kapaglaom no, another episode na po ang nahuman. Sunod Sabado magkita-kita na po ta ato nang atangan kung unsa man ang atong magi andam para lang gyud kaninyo sunod Sabado. Atong akunon ang grasya ug himaya nasa langit kanato gigas. Yes, o karon unya magkita-kita ta Central Church si atong manager diha sa Hope Channel mo speaker og naa mangantami unya diha. Batiyaw gipabati ang gugma sa Dios imong nangkon. At yan and bugayon diha sa Chicago, Illinois. Happy Sabbath diha sa inyo ate. Gugma nga tuburan og naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Shout out sa Lumbia National High School for garnering 2.75 rate sa ilang SBM Division Validation. Congratulations to all teachers sa Lumbia National High School ug sa ilahang kinakusgang principal si Dr. Marlon Serinia. Only one earth, only harmony, buing paglaom nga may turan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath!